Nara mga kabanat, gaso-aso pa oh. Gulay ni mga idol akong gi sabaw. Salamat sa lami nga grasya Ginoo. Para mga idol oh. Hala. Oh, palihog ko nak. Nagkin na itong gulay karon mga idol. May mga ano, kalabasa ug ang palayang digaw. Sabaw. May okra. Oh. Lami kina mga idol. May alugbati ni. O ako ni pa kuan diha mga idol oh. Patong. Shout out di ay diha sa Danlugan, Pagadian City. Sa kang itom pero matahom. Shout out nimo idol. Lami sa buwan mga idol. Baho gid ani. Apa jud dili na to ibutang. Oh. Box. Kaunta mga idol. Dahon sa ampalayang ligaw oh. Butang parang bugno-bugno mga idol. Ya. Rice atong kanon ron mga idol. Alam mo kabalakaw mag rice ko mga idol. Total akong mga sudan muron gulay gyud mga idol. Talag sarap magkarne. Pang-healthy akong birada mga idol. Akong anak mga idol. Palit siguro ning project. Sarap. Mo nay senior high na ko sunod next year mga idol. Senior high na ko no? Ha? Senior high na. Kaloy antang mita ani. May ako eh. Sarap. Kain po mga idol. Bunga ng kalabasa. Bango. Have a nice day all mga idol. Amping mo kanunay. Kaon na ta. Sarap. Gulay ang importante mga idol.
Masarap talaga ang isda pag iprito muna bago sahog sa gulay. Mag-level up talaga yung lasa niya ba. Ayan oh, may bulaklak pa ng kalabasa oh. Sarap yan. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Kaya ka, mimeng. Mm. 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 Ka. Binigyan ko alaga ko mga idol, naghingi man. Sarap. Mm. Laman ng isda oh. Yummy. Sarap talaga ng gulay-gulay mga idol. Kunti lang mga idol oh. Ubos. Sarap. Excuse me po mga idol. Maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa susunod na video po. Bye-bye.